sila makasala ni ana. Wa pud sila masayop ni ana. Kay ang Dios sa langit nagsugo pinaagi sa ilang hunahuna nga mahigugma sila mubuhat ni ana kay aron ang Pilipinas makusganon nga makapaila sa tibuok kalibutan nga niya dinhi ipahimutan ang gingharian sa Dios. Muna'y tinuod mga igsoon. Lain na pod nga ilhanan nga akong ihatag kaninyo ngano nga Pilipinas yun ang gingharian, ang gihatagan sa gingharian sa Dios. Kung atong basahon ang pinadaya, galing kay lalom-lalom naman eh. Di naman dayon ni